Ipakay ko ka pag-usog kay dili na ko memorize ang dalan. So, grabe wala dyan sa motor na no. Grabe, what a day. So hi guys, try na to ang Triumph 660. So test ride. Dili lagi siya mag-on. Kailangan pa i-brake. Delay ang throttle. Delay bitaw. Ikaw bro, angkas ka? 1 down 5 up? Okay, sige sige. Delay kayo ba? Delay. Delay sa low RPM lang, pero kung taas na okay na. Paminawa lang. Woohoo! Wala ko nag-expect ani karon na day guys. Quick shift na po din yung Triumph Tiger Sport. Delay sa throttle Woohoo! Grabe ka nice. Sige. Grabe siya. Ipakay ko ka pag-usog kay dili na ko memorize ang dalan. Diversion mi karon. Masunog ka sa 450 ay. Grabe ka look. Grabe. So kani guys 660 atong gidala. Tapos si bro is naka 450 SR.
Pero grabe, wala dyan din sa motor na, no? Naadyo na siya sa rider. Sure na andyan nakakuha ang clutch, no? Let's go! Grabe. What a day.